sa kaap. Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Kinugitan, Lubok, Bohol. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Carmena. Oh, nindot ng balita, anak. Nga doon na daay mo'y planong magminyo. Mao, nalipay mi para ninyo. First love na ko si Flint, ma, pa. Og bisag ka usa. Huwag yung kumakadungog nga na mo'y reklamo niya. Mausad sigurong niabot mag-ingon ani kadugay. Kaming mama nimo, wa mi pagsupak anang bata, kay nakita man namo nga matidund ano na siya nimo. Og pidangga sad kaayo kaniya. Maong wag yun may pagsupak ni Papa ninyo sa inyong planong pangpagkasal. Salamat, ma. Pa. I take this ring as a sign of my love and faithfulness. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Uy, wala. Natawag ang sing-sing nga. Ako tang isurup sa mong kamot. Yan naman na. Ano? Sabra! Saan naman to? Diara. Yawan ako eh. Binagog matagbaw pa kong pangita. Isulob na ako sa mong kamutan, ha? And now, I pronounce you husband and wife. You may kiss the bride. Abi ni mo, Carmina, katong pagkahuga sa singsing, kung sa kinaraan pa, malas pa yato. Na ako no'y mga pagsuway nga moabot sa inyong kaminyoon. Mama, gid uy. Mutuo man ka anak ma uy. Bitaw ma. Normal naman siguro nga naagi mga pagsuway. Pero nahibaw ming duha si Carmina, ma. Nga bisag unsay mahitabo, dili gyud mi magpadaog sa problema. Dili gyud mi magbuwag tungod kay mahal kayo na mo ni Carmina ang usag-usa, ma. Maog yun. Han, pila naman kabuwan sukat makasal. Pero wa magyapon ka mamabdos. Maulagihan. Kuyog ka ata magpa-check up, Han. Sige, Han. Kuyog ta aron atong mahibawan kung ano. Mabaw ang matres ni Mrs. Dili siya basta-basta makaproduce. She needs more rest and take vitamins if willing siyang magkaanak. Mao ba, Dok? Sige. Salamat, Dok. Han, nakadungog ka sa gisulti ni Doktor? Kinahanglang mupahuway ka o inom og vitamins. Buhaton ako ang tanan, Han. Aron makakita ta sa atong liwat. Bisag kanus huwag yung makadungog ni Flint kay iya kong gisudyaan. Bisag iya kong gisigihag comfort nga dili ko magpakawa sa paglaom. Pero nasayod yung ko nga nangita na gitsag anak na mong duha. Iya lang ning kiluom. Puhon. Maluoy ang Ginoo. Mahatag ra gid unya na nako nimo, honey. Uy, Jelly! Kumusta naman ka, uy? Kumusta ang balikbayan, ha? Heto, nagbabalik alindog. Uy, kamo mo ikumusta ni Flint? Gimingaw na kay ko ninyong duha. Kamu biyagoy akong suod sa high school pa ta. Maolagi. Kumusta naman mo, uy? Nah, maolagi, uy. Wa pa gid mi anak kantod karon. Unsaon? Mabaw man gud kuno ang akong matres. Ay, hala, mao. Ay, sige lang, day, uy. Ay, laghunungi, hangtod dili gud mo makabuo. Ihatag na lagi na sa Ginoo, day. Salig lang. Salamat, day. Uy, naabya ko'y pasalubong para ninyo. Mao ba? Huwag gid mi nimo kalimti, ha? Mahimong pagkod ng makalimtan ta mo.
Oh, dawatan ni oh. Wow! Ubay-ubay, ginida. Salamat, Jelly. Han? Nami seminar ba? Out of town. Oh, maubahan? Unya mga 3 days yung kong mawa din isbay. Okay ra ka nga, ikaw ra din eh. Okay rahan, uy. Musuroy man sa tos Jelly din sa bahay, so dili na ko magmingaw. Basta pag-amping baya dito, ha? Yes, Han. Uy, Day. Bisan pag minyo na mo si Flint, pero ayaw gihapon og kumpiyansa, uy. Kay bisan gani ako, naibog man gani ko ng imong bana. Kay gawas nga hitsuraan siya, puutan pa yun. Amaw magkaday, uy. Day, dili ko angay mabalaka. Kay dako ko pagsalik sa kumbana. Nahibaw kong dili niya kaya nga pasakitan ko. Uy, lami man ta kayo to istorya ganina, uy. Kalit man lang yung kagisgot, ani. Bibi, change topic na lang tabi kay. Dili ko gustong ma-stress. Han, nasa may seminar karon. Adto na ko ha. Nagdalit ko. Bye, Han. Ambing din na ha. Amping sad. Sunod-sunod naman ang mga meeting o mga seminar ni Honey sa trabaho. Si Jelly ning nanawag. Nga naman ka ha? Hello? Day, asa si Flint? Naay meeting og seminar, day. Unsa? Nga na di ay? Arian na lang ko sa akong nahimutangan, be. Pagdali dayon kay emergency ni. Ha? Sige. Tanawag kinsa na. Si Flint ka na. Og may kaubang papay. Maong gipaanhi gyud dayon tika aron masayod ka. Ako silang duulon. Flint! Carmina? Han? Pwedeng mag-istorya tasbay. Dili ko gustong iskandalo. Flint? Di na, please. Amo na sila mag-asawa. Ayaw sa pag-apil. Karon nga ni Anatas ato. Explain ni kus na hitabo, Flint. I-explain na ko, Han. Usay po, pasabot sa akong nakita, ha? Nga nung nakakailaing babae nga kauban. Nga seminar man ang imong panakita ko, di ba? Carmina. Sorry. Sorry, Han. Han, pasaylo ako. Gano? Doon na ka ba'y nabuhat nga sa? Katong babae ngayon mo nakita. Paano kami magkaanak? Unsa? Silo ako. Pasaylo ako sa kung saan na hibo. Sorry. Flint! Nanganak na si Dana. Og nakita na kong lipay kayo si Flint. Pagkahibaw niyang nana sa anak. Sakit man tuod. Tungod kay dili ko makahatag niyang anak. Pero malipay kong makakita nga nalipay siya. Han, salamat ha nga. Imo kong gipasaylo. Salamat po nga. Gidawat mo ang akong anak ni Dina. Nahibaw kong naginam-hinam ka nga magkaanak, Han. Bisag sakit alang nako pero malipay kong magtanaw ni mong malipay ka. Han, nahibaw kong dako kay kugsa ni mo. Pero isaad ako.
nga ang bata ra mo iya akong suportahan. Nahibaw kong maunay kuwang sa atong kaminyoon, Han. Nga dili na ko mahatag nimo. Maong andam ko musabot nimo. Han, si Dina nanawag. Tubagon na ako, ha? Hello, Dina? Unsa? Sige. Wala ko sa inyo. Sige. Magpalit na ko tambal. Bye. Han, nasakit ko na nga akong anak. Okay na nimo kung aduon sa anak ko? Mao ba? Sige. Ato lang ka na kinahanglan to nimo. Salamat na. Mubalik ako dayon. Bisa na tinuod. Nasakitan ko. Pero dili ko gustong idaho imong kalipay, Flint. Uy, kamartir ni mo, friend, uy. Sobra ra kay kakamasinabtano ni Flint. Bisag nasakitan na, hala, luom gihapon. Andam ko mo sakripisyo para sa kumbana, day. Wa gani ka kahibaw. Basin gituyo na sa inahan sa bata, nga gamiton ilang anak aron magpirmi si Flint nila. Uy, ayaw gyud og kumpiyansa. Kay tan-aw na ko anang bayhana, no? Feeling wife kaayo. Ikaw lang. Daghan ra pagkawatan. Tigalig makurat na lang ka nga ang imong bana na ilog na gyud ay salain. Jelly. Han, unsa kay maayo kun huwaman lang nimo imong anak ni Dana. Dadon nimo tinis ato ba? Aron sad naa dinhi imong anak bisag usa ka semana lang god. Aron sad makatabang kog bantay. Uy, tinuod, Han? Okay rin mo? O laki. Ako siyang atimanon nga murarasag akong kaugalingong anak, Han. Han, Oh, salamat. Salamat kayo. Swerte kay ko nga ikaw mo'y akong asawa. Liwat ka kay ni Flint ang bata ang imong gikugus-kugus, no? Di gyud ikalimod. mao laki. Siguro, kung amo pa ning anak ni Flint, ako na siguro ang pinakamalipayon, day. Ay, sige lang, day, uy. Basi maluoy ra ang Ginoo pohon, ug hatagan gud mong anak ni Flint. Kinsa gud ron, uy? Kaisog ba? Ablihan na to, day. Oh, Dana? Ha? Ngika ni mo, no? Gikugus-kugus pa ni mong akong anak? Ang bina! Dana, pwede gili lang sa di mo kuhaon ang bata kung pa si Flint? Nahibaw ko, oy. Nahibaw ko nagsilos ka sa among anak. Maong gusto ni mo ang bata. Nga naan mo din sa inyo. Aron dili na mato si Flint sa amo. Hoy, day! Dahil nahinaya ko nung ng imong ba, uy. Kaisog ba yung tao ni mo? Wala ba kas inyo? Ha? Asawa ka ra ni Flint, oy. Pero akong anak dugo ni Flint ka naglatay sa iyang kaugatan. Ug dili na ko usa, nga dili ka makatag og anak sa imong bana. Mong ayaw pag hinilas, oy, kaasawa ka na. Dili sama na ako nga bisag pila pa ka anak ang pangayoon ni Flint, kaya na kong ihatag niya. Uy, hilasa! Aning bayhana, uy! Bisag pila pa'y anak ninyo ni Flint. Ako gihapon ang dunay dakong katungod kang Flint. Tungod kay ako mo legal wife. O ikaw, mura na kag iring sadan nga pwedeng paanakan? Oo, sakto ka. Tungod kay matag higayon nga mo ato si Flint sa amo at yun ay nahitabo na mo. Unsa? Ha? Nga duwa ka sultihi? Aw hinoon, dili gud siguro kaniya sultihan. Kinuo ko. Ikaw bang bayhana ka? Nagsupra naman ka, oy! Marika! Kay galungot-lungot! Agit ko din mo! Aray! Kasi! Sama! Buhi ka! Buhi, iday, ha? Muning ko, mo! Sunaw niya na! Sunaw na! Aras ko sa mga anak sa ikadwa ng mga anak ni Flint! Unsa? Lakaw na, ha? Lakaw na! Pagkagkag naong da! Lakaw na kung hindi ka gusto magubay mong naong! Tungod ba kay dili ko makahatag ni mong anak? Maong nagpakasaha na sa kagbalik na ako.
Unsa man ang gipadultay nimo? Mabdo si Dana sa inyong ikaduhang anak. Oh. Gisabot ni kapag una. Kay basig aksidente lang ang nahitabo ninyo. Pero ikaduha? Ha? Dili na namatawag og aksidente, Flint. Tinuyuan na ninyo. Sugod karon. Wala kay katungod pang mapauli anibaya. Kay makigbuwag na ko nimo. Ug ayaw na gid pagbalik ha. Kay dili gid ka mapasaylo. Day, naunsa naman in taon ka, uy? Kadaot na ba niyo? Sukad lang mo nagkabuwag si Flint. Wala naman in taon kay kaon-kaong tarong, uy. At na sa kuno ng imong kaugalingon, pe? Ay! Carmina! Ginoo ko! Nagkuyapan siya! Dalan ko siya sa ospital! Dili ka angay magpa-stress kay mabdos ka. Mag-usa na kakabuan nga mabdos. Unsa dok? Ginoo ko. Nak, kinahanglan nga imong sultihan si Flint nga nagsabak ka tungod kay may katungod siya. Kung unsa may nahitabo sa inyong kaminyoon ron, mga pagsuway lang ka na. Unsa may gusto niyo? Mga nakang way ilhong amahan imong anak. Kinahanglang mangisog ka para sa imong katungod kay asawa ka. Ilabi na gyud para sa imong anak. Kinahanglan nga isog kang muatubang sa mga pagsuway sa kinabuhi karon nga mahimo na kang inahan. Pa. Husto si Papa. Asawa ko. O kinahanglan nga ako mo'y mangisog. Bawion ako kung unsa may ako. Ngano niya ka sa amo? Ni ako. Aron bawion ako ang akong bana. Oy, naan mi mga anak, oy. Mas kinahanglan mi niya. Bisag unsa pa imong buhaton. Bana ko paghihapon siya. Og ako mo'y asawa. Ako siyang kuhaon tungod kay Duna na sa mi umaabot nga anak. Oh. Han, tinuod ka? Dili ka na mahitabo. Sige. Papilion ti ka. Ipabilanggo ti ka. Og mudako ang imong mga anak nga way ilhong inahan. O hunongon nimo imong pagpakabuang sa kumbana. Ayaw ko kagita, Dana. Kung sa mga unang higayon di pasagdan ti ka, karon dili na. Kuhaon ko na kung unsa may ako. How long we held each other. What mattered most. More power sa RMN. Mana so sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Bohol apan kasamtangang nagpuyo sa Metro Manila. Ang ato matatampo nagdasangan nga Celia. Unsa anak? Madto ka sa Manila? O, ma. Manimpad ko dito, ma. Maglisod man ko kung pangitag trabaho din kay 15 pagod ko. Wa pa ko makahuman og eskwela. Wa pa'y mudawat na ko. Akon mao ka na. Unya unsa man, oy. Pasensya ka na ka. Tungkol sa itong kalisod. Ikagin magkaman pag-eskwela. Unya, sigurado kang makakita kang trabaho dito. Manimpad gani ko dito pa. Hala, sige.
Basta, pag-amping dito ha, anak. Mauday ni Manila. Asa man kung mangitag trabaho din eh, uy. Uy, hala. Nga naman ang papay nga maptos. Mura mag... Ma'am? Ma'am, okay na ka, ma'am? Nahihilo ako. Tulungan na po kita. Salamat. Galing kasi akong nagpa-check up. Malapit na kasi akong manganak pero hindi ako sinamahan ng asawa ko kasi busy siya sa trabaho. Anong pangalan mo, Iha? Celia po, ma'am. Taga Bohol po ako. Pumunta ako dito sa Manila para maghanap ng trabaho. Talaga? Sige. Sa amin ka na lang magtrabaho. Wala kaming kasambahay. Driver lang ang meron kami. Talaga po? Sige po. Salamat po. Hi, baby. Ang cute po ng anak niyo. Danny. Danny ang pangalan niya. Wow! Hi, baby Danny. Celia. Nakita namin na masipag kang magtrabaho. Kaya nakapag-decide na kami ng asawa ko na ikaw na lang ang gawin naming yaya ng aming anak. Maghahanap na lang kami ng ibang katulong dito sa bahay. At ikaw, sa bata ka na lang mag-focus. Okay? Sige po. Wala pong problema. Dili man da ilalim nga. Mag-atiman og bata nga maurang usa. Kay sukat nga nibalik nagtrabaho si Ma'am Digna. Inig-uli nila gikan sa trabaho. Igo na lang silang mulili sa ilang anak. Unya, matuk na. Mura na mag-ako mo inahimong inahan ni Daydani. Kalami, ug pahiyom sa akong baby, uy. Bitawag siya na kong mama. Uwa ko makasabot sa akong kipati. Mura kong kahilakon nga. Huwag niyo ko kasabot. Tulo na katuig si Daydani. Og dool na kaayo siya na ako. Bisan ko og naasya pamation. Ako gadi ang pangitaon. Og dili iyang kinikanan. Kay permi mangwa iyang kinikanan. Permin busy sa trabaho. Yaya, bakit palaging busy si Mommy at Daddy sa work nila? Parang hindi nila ako love. Baby, wag na wag kang magtampo sa mga magulang mo, ha? Dahil ginawa nila ang lahat para sa'yo. Kasi love na love ka nila dahil ikaw lang ang only child nila. Kaya wag na wag kang magtampo sa kanila, okay? Mag-ingat ka dito sa school, baby, ha? Yes, Yaya. Ikaw talaga? I love you, Yaya. Don't leave me, ha? Gusto ko ako lang ang baby mo forever. Promise me na hindi mo ko iiwan, ha? Hanggang tumanda ka. Baby Danny. Dahan-dahan, baby! Baka madapa ka! Don't worry, Yaya. Big girl na ako. Celia? Hi. Si Jeff. Ang family driver nila ni Ma'am Digna. Celia, matagal ako nang ligaw sa'yo. Wala ka bang planong mag-asawa?
Ha? Grabe, no? 12 years ka nang nanilbihan ni na Ma'am Digna. At lahat na lang ng atensyon at oras mo, ibinuhos mo kay Danny. Kailan mo pa bibigyan ng pagkakataon ng sarili mong magmahal? Celia, hindi mo ba ako mahal? Mahal kita, Jeff. Pero, nakakaawa si Danny kung iiwan ko siya. Kung ganun, anong desisyon mo? Ha? Celia? Ano? Mag-aasawa ka na, Celia? Opo, Ma'am Digna. Kaya, aalis na po ako dito. Yaya! Huwag mo ko iwan! Paano na lang ang anak ko, Celia? Baby Danny, Yaya! alam mo na mahal kita. Pero hindi lang sa'yo umiikot ang mundo ko. Aalis na ako at magpapakasal na kami ni Jeff. Paano na ako? Please, Yaya, huwag mo kong iwan. Di ba, big girl ka na? Nagkaya mo na ang sarili mo. Yaya! Baby Danny, hindi habang buhay magkasama tayo. Kailangan ko rin magkaroon ng sariling family. Kaya simula ngayon, sanayan mo na ang sarili mo na wala na ako sa buhay mo. Celia, alis na tayo. Sige. Alis na po kami. Yaya! Baby! Mag-aral ka ng mabuti, ha? Para maging doktor ka. Okay? Yaya! Dito tayo titira. Jeff, si Daddy. Ano kaya kung uuwi tayo sa probinsya mo, sa Bohol? Para makalimutan mo na si Danny. At doon na rin tayo magpakasal. Sige. Jeff, buntis ako! Magiging ama na ako? Yes! Ang bilis ng panahon, no? Ngayon, ang anak natin na si Anton, high school graduate na. Oo nga eh. Ay, kampante na ako na magkukuliyo ng ating anak. Alis muna ako, ha? Sige, mag-ingat ka. Sino Jeffrey nang? Uy, nga naman ka, ha? Nga no, dong? Sino Jeffrey nang? Nadisgrasya! Unsa? Ganong imo man ming gibihaan, dong? May kabla ka, ma. Karoon nga walis, ma. Paningkamot ko sa kong pagtuon, ma. Hindi ka na ko pasagdan, ma. Anak.
Ay, maayo ka marino kay imong anak college na in town. Maulaki. Nagpasalamat pud ko kay bisan og huwa na iyang papa. Wagid ko niya hatagig labad sa o. Kadiyot lang Mari ha. Oh, anak. Ma, gidako po nila ba? Ako barkada na pasanginlan nga ng rep. O, naapel ko ba? Unsa? Kano man ma? Anong guilty man ko? Gawa mo ko ilabot ay ba? Di ko makahimo na ma. Di ko mag-rep. Nahibaw ko anak. Nahibaw kong naamong kara. Ayaw ka bala ka. Makagawas na lagi ka diha, anak. Oy, Mari, na ako'y nadunggan nga gidana di ay si Anton sa Manila. Unsa? Sigurado ka? Oo, mo'y akong nadunggan nga istorya. Ginoo ko. Ang akong anak taon. Atoon ako sa Manila. Bahala na. Asa man ka diri sa Manila nila gibutang ang akong anak. Iyon na. Mura manik. Maugid ni. Dinhito ang bahay nila ni Ma'am Digna. Kadako na og kalainan. Pero nakailagi hapon ko sa ilang bahay. Naay nangapli sa ilang gate. Si Danny? Si Danny? Kadako na sa akong baby. Pero iko lang ko sa paglantaw niya. Di na lang ko magpaila kay nahibaw kong dili na siya mahinumdum na ako. Yaya, Saya? Ikaw ba yan? Baby Danny. Yaya? Yaya! Yaya, kahit alam kong may edad ka na, alam kong ikaw yan. Yaya, miss na miss kita. Miss na din kita, baby Danny. Si Mami at Daddy mo, kamusta? Wala na po sila. Ganun ba? Kamusta ka? Doktor ka na ba, ha? Hindi po. Lawyer na po ako, Yaya. Yaya, balik ka na sa akin, please. Ako ang bahala sa'yo. Sige na. Teka, ano pa pala ginagawa niyo dito? Akala ko na doon ka sa Bohol. Hinahanap ko ang anak ko. Ha? Bakit po? Anong nangyari? Wait, pasok muna tayo. Sabihin mo sa akin lahat. Iyon pala ang nangyari sa anak mo. Yaya, huwag kang mag-alala. Ako ang bahala sa anak mo. Ako ang magiging lawyer niya. Hahanapin natin siya. Gagawin ko ang lahat para makalabas siya. Salamat kay nakagawas ka yun, anak. Maraming salamat sa'yo, Danny. Dako kaayo ang akong pasalamat ni Danny. Nga wa gid mi niya pasagdi. Karon, ni ana mi nagpuyo sa akong anak sa Manila, kauban ni Danny. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mana so sa ka up. Ano ba daw siyang kaagi ka ron?
Mo kini usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga cha-cha. Taro nga nagsuwat ha. Kinahanglang dili malapas ang letters. I-blow to blow gyud. Bebe, patanawa ko. Oh, nalapas na sad. Ikaw ba? Ganong gahi pa ang gigig-og pasabton, ha? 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 Dili pa ni Mao. Malapas ka na sad gani og suwat sa letra ma. Black eye kagid ako. Naanak kong tas papers. Ambe, patanawa ko. Oh, nga naman ang imong math? Nga out of 50, 38 raman eh. Passing score man gihapon na, ma. Passing score lagi pero kapyot na. Wa ka gid magtuon og maayo? Nagtuon man, ma. Kung nagtuon ka pa, dili unta na maingon ana ang imong grado. Unsa man? Ikapanghambog na nimo nako ng grado, ha? Ilom na naunsa ka ba yan? Imo malapit unog maayo na imong anak. Imbes mo oro ginay kaya sa iyang utok. Hilom, oy! Why dili kaya sa taong kugihan lang yun magtuon? Onya, kay tapulan man ni, samutan pa yun nga imong labanan. Ha? Kanya hayrang dili yun magmatngon. Nakaya man ganis maguwang niya siya na hinuon dili. Inday, okay na ka? Sakit lang gid na una-unti. Nabisag ibuhat na ako akong best pero dili pa gid enough para ni mama. Inday, pasensyahin lang sa agad si mama ha. Nahibaw ka na gid bitaw nga ingon anak na gid na siyang daan. Ako bitaw, sa gamay pa ko. Mapuno man sa kusbunog ni mama. Kung masayop lang ko sa exam, bisag passing pa na. Pero wa na lang gina na ko una-una, tsa. Gihimo na lang gina na kong motivation sa akong kaugalingon. Nga mas magtarong pagyud ko aron dili gid siya makaingon nga bugo ko. Maunang ikaw, ayaw nagtip-tip pa kung unsa may isulti ni mama nimo, ha? Himuan na lang sad ng motivation sa imong kaugalingon. Ilabi na karon nga, usa na lang ka tuig imong paaboton og mo graduate ka na sa high school. Ote, thank you. Buang ka! Bigaon kang dako! Mahusto na! Nga naman karon, si ate mo nang gikasama ni mama. At doon ako. Wa ka gyud makahuwat nga mo graduate ka sa college, ha? Nagpamabdos ka yung amawa ka! Sorry! Ate! Sugod karon. Dili na ko gustong makakita sa imong naon din hispa ni May, ha? Kana kay imong gisupa ka nga akong balaod ninyo. Tipon dito si imong laki kung asa ka gusto mo tipon. Basta kay pamutos ng daan sa imong mga beste o pahawa na din eh. Nabuwag ka na! Babae na imong anak, uy! Uyay mo pasagda! Wa ko magpasagad sa atong mga anak. Sila mo ay nagpasagad sa ilang kaugalingon. Kana kay tinuyuan man na niya. O hala, sige! Pabarugi niya! Ma! Te, asa man ka mo paingon? Tanawon lang ini, tay. Hasta ko. Wa ko mahibaw. Pero sige lang. Mag-ampo ko sa Ginoo nga ma-okay lang ang tanga kong kahimtang, tay. Adlok man kay first time gini nga malayo ko ninyo pero dili na sa kong ganahan mo puyo din sa ato, tay. Nga wa tay freedom sa atong gustong buhaton tungod ni mama.
Permi lang nga siya mo'y magbuot. Sukad sa gamay pa ko, permi kong nag-agad-agad sa iyang mga gusto para nako. Kapoy, sad ba iha? Ti. Maunang ikaw. Pagtaro ba yagid sa imo pag-eskwela, ha? Ayaw kong sunda kay failure ko nga pagkaati ni mo. Iampo ko sa kong kahimtang unya, day. O giampo sa tika sa imong successful. Nakakita ka gyud si mong ate, ha? Kung musunod ka man gani niya, nahibaw ka nas mahitabo pod nimo. Ma. Si ate man eh. Hello, te. Hi, Cha! Congratulations! Thank you, te. Gimingaw na kay kunin mo. Oh, nahila ka naman hinuon diha, uy. Ayaw ka bala ka. Magkita ta karong Sunday. Mag-celebrate ta, day. Pero si mama, te. Pero, di ba, musimba manggit ka every Sunday. Inig after, mga unta. Ako'y bahala. Ka-cute sa kong pag-umangkon, oy. Hello, baby. Hi, Auntie Cha. Cha, si Kuya Alenny mo. Hi, Cha. Nice to meet you. Hi, kuya. Nice to meet you, pod. Te, kumusta naman ka, uy? Ni Cha, okay ra gid taayo. Nalipay kay ko para nimo, te, kay tanaw na ko, no. Masapi gid karon. Anak gid Cha. Gidungog gid ang akong pag-ampo sa Ginoo. Maayo gani kay buutan si Kuya Alenny mo. Wa gyud ko niya pasagdi og si baby. Ikaw, kumusta naman ka? O sa may gusto nimong kuhaon nga kurso? Sa tinuod lang, te. Ganahan ko mag-arts. Uy! Naaday artist pohon si mama og si papa kung mauna. Hopefully, te. Sus, ikaw pa? Kay baw ko kung unsa nimo ka love imong crafts, no? Maong, go! As long as you love what you're doing. Thank you, te. Cha, na-enroll na tika ha. Unsa ma? Ang imo kay ang pag-review na lang yun kay mo take ka og entrance exam. Aron ka makasud sa maong eskwelahan. Kay kasagaran na bas mga estudyante diha, mga tang-an yun. Maong paningkamot yun. Ma. Education mo akong gipili nga kurso para nimo. Major in mathematics. Unsa ma? Wag gyud kay mabuhat ana day kung si mama ning musulti. Kinahanglan na lang gyud nimong tumanan siya sa iyang gusto. Paita sa ti, uy. Wa may gina sa kong plano nga magmaestra ko pohon, ti. Nahibaw ka ba sa kong gusto? Gusto kong mag-arts. Maula gid day. Nakasabot gid ko. Oh, sorry kaayo kung ako'y mabuhat ha. Aron na sa bangon na ni mama. Kung dako lang sa gyud kog sweldo, ako na lang gid unta ang magpa-eskwela nimo. Aron matuman lang gid ang imong gustong kuhaon nga kurso. Pero, siya, na naman ko kuy anak, maong, pasensya na lang gid kaayo ha. Tiyan nakasabot magud ko anak. Makaiubos na lang gid kaayo dis mama nga ultimong kurso nga gusto na kong kuhaon siya mo'y nagbuot. O malang gani kay kun niya gipangutan ako kung sagay akong gusto. Naibaw ka na ba gid ni mama, day? Huwag yung kay laing mahimo, day. Either mutuman ka sa iyang gusto or maundang kag gyud sa imong pag-eskwela. Kung ipugos gid nimo ang kurso nga gusto nimong kuhaon. Te. Kung saan ka siya, oy? Huwag yung kayo mag-contribute ng atong group project? Ang saan? Nga hinay mo ko na siya utok na yun. Sorry? Oh, kabantay sa bitaw ko ay. Ano nag-education pa man ko, uy, kung di man din mo kaya. Sorry ninyo, ha? Wa lang gid ko sa mood karon. Sabo, uy! O sa mood ko din taon. Ipasangil pa din, uy. Ina na lang inoon nga. Di ka catch up sa mga activities kay maglisod ka.
Third year na lang ta, pero wagid kay progress, oy. Ipasa lang ka tungod sa mga tabang nako. Manang namo. Apil ko na. Giuhaw mo. Tingalig na, may gusto ipapalit na ko. May pa. At least man lang, karang nga pagi na kay gambit din sa itong grupo. Pero lang sa kumakaon, gigutom ko. Chuck, are you crying? Sir? I still have classes. Pero tomorrow, I will talk to you. Sige, sir. Ay, kumusta naman ang imong pag-eskwela? Oh, wa man ko kamutingog diha. Ma, gusto ko mo shift of course. Nabuang ka? Ayaw gid pagingon ana ha? Karon ka na lang hinuon mo shift nga usa na lang ka tuig og mo graduate ka na. Ayaw gyud ko sige ang among gigasto nimo. Ma, Chuck, sure gid ka nga magmaestra ka? sir. Don't be offended, ha? Pero as what I see in your performance, you're incapable of being a teacher in the future. I'm not discouraging you. But don't waste your time on things nga dili nimo kaya. Sir, Unsa? Niingon imong maestro ana? Uy, gihilasan uri ko ana nila ha? Unsa man? Sulngon ta na sa inyo eskwelahan? Otro sa na imong mga classmate ay? Nakaminos na sila nimo? tinuod man siya siguro ba? Bugo ko. Give up mo na kaayo ko, ti. Dili na ako kaya ni kursuha. Tungod gini ni mama ning tanan siya. Kung wa pa lang unta kaniya ipugos ana nga kurso, dili gid unta ka maglisod karon. Pero cha, akong itambag nimo. Ni ana man kini. Third year college ka na. Anugon pud kun mo give up ka. Humana na lang gining kurso ha. Og timan ining ako isulti nimo ha. Bisag unsa pa isulti sa imong maestro og imong mga classmates nimo. Ikaw mo ay nahibaw sa imong kaugalingon. Bisag ingon ana ilang tan-aw nimo. Never lose the respect you deserve to have. Siguro, dili nimo hitopngan ilang mga nakamahuan. Pero we both know nga dili ka buko. Mas na kaybaw nga achiever kagikan pa sa grade school, hangtod pag high school? Cha, nahibaw ko mula ang pusra ka. Maong never give up. Prove them wrong. Congratulations! Maestra ka na gyud pohon. Congrats, anak. Thank you, ma. Pa. Excited na ko pohon. Inik-take ni mong board exam, nak. Ma, dili pa ko gustong mo-take og board. Oh, unsa? Ay mo paglalis niya, ha? At tumusbay. Mawaw in taon to, eh. Daghan kay estudyante din, eh. Unsay dili una ka mo take og board? Sa ato pa. Sa maradeg wa gihapoy gamit ang among gasto nimo sa pila ka tuig. Unya magtuman lang ni gihapon kasi mong gusto. Ma, please. Hilom ha. Ako'y magbuot. Ikaw na sad? Sige na lang ikaw. Oh, Masabtasan ko, uy. Wa man ko ni-decline na gusto nimo mahitabo. Mo-take ko og board pero dili pa karon. Bisag dili na mo'y gusto na ko mahitabo para sa kong kaugalingon pero buhaton ko na tungod nimo. Tungod kay mo imong gusto. Pero mapahagyo ako. Hatagi sa itaw kong higayon nga ma-proud ko sa kong kaugalingon sa butang nga ako og yung gusto. Sige man bitaw kong sunod sa imong gusto. 20 years old na ko pero wag yapon kay freedom of choice ako kinabuhi. Sige lang ka ikaw. Bisag ka na
lang, ma. Bisag maunang na imong graduation gift na ako. Cha! On the ocean. Niskwela gid kog balik og ni-take og kursong arts. Dili lalim, pero tanang struggles na ako nagian. Thankful gihapon ko kay it molds me to become better and it motivates me to do my best. Og na-realize na ako nga the way you see yourself is how others will see and treat you. That's why never stop believing in yourself and never stop learning. A lot of people will criticize you and doubt your capability as a person, but never ever doubt yourself because yourself is your number one believer. Never ever limit yourself. Karon, lipay kay ko para sa akong kaugalingon nga naan ako yung mga artworks o naan sa mga mag-inquire na ako kung pila daw kung magpa-paint sila. I hope my story serves as an inspiration to everyone nga naminaw karon. Dinhin na lang ko to, daghang salamat, RMN. So sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Zamboanga City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Charles. Ibuhat na ako ang tanan para nimo. Asa man ko dapit ng kuwang, ha? Masayo ako. Sakit kay di para na ako, Pin. Madada pa siguro na ako ang imong pagpinuang. Pero ang nagpamabdos ka sila yung lalaki. O dili na kong madawat. Ma? Masayo ako doon. Nga naman mo? Grabe ka. Ibuhat na ko ang tanan. Hindi ko ginhawa. John! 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 Ako mo'y nakaingon ining tanan. Ako. Tugod na ako namatay si Papa Debo. Nak, Charles. Bisagwa na si Papa nimo pero maningkamot gid ko do nga makahuman mo. Ay. Nahibaw kong dako kagkalakot na ako. Pero nak, unta dili ka maglakot sa imong manghod nga si Rain. Bisag lahi mo gamahan pero higsuon mo gihapon siya. Nak, sorry ha. Sorry nga dili na ko matuman tanan nimong pagantoy. Sorry nga dili na ka makapadayon sa imong pag-eskwela. Nak, na ako'y sakit sa baga. Dugay ko na ningit ako ninyo. Kay dili ko gusto kahatagan sa mong problema. Labi ka na. Pero karon, nagpaminaw ko sa kong lawas na murang dili namang yun makaya. Kapoy na. Anak, Charles. Saligan ti kas imong manghudong ha.
Bisag unsay mahitabo, ayaw biyai imong manghod. Maluoy ka, anak. Kaluoy bayain tao ninyo dong, uy. Wa na mo'y mama ug papa. Kung daghan pa lang gid unta ko kwarta, ako na lang gid untay mo adapt ninyo. Pero unsaon, galisod man sad gud mi dihas amo. Ani na lang dong. Mamanday man ang akong bana. Kung magkinahanglan og helper, ako lang siyag ingnon. Maayo na lang na amoy magamit sa imong manghod dinhis inyo. Salamat eh. Ay, paita baya. Ako mao'y naluoy sa inyong kahimtang, uy. Ayaw mo kabalaka, ha? Pagatanahon ko kamo din, he. Salamat, te Belinda. Magsabot ha. Eskwelahan, bayar gyud ka. Kung mamuhi na mo sa inyong klase, diretso kag uli. Aron manglimpyo ka din eh. O kuya. Bantay bitaw ha. Kinahanglan iniguli na ko gikan trabaho. Limpyo ng bayan, nakasabot ka? O kuya. Siya nga ba, no? Mga parang unta, di ba matay mong mama o papa? Kumalik ay pag-eskwela ron? Anak gid ba eh. Ay, ambot ba? Kung makakita ko sa kumanghod, may numdum ko sa una kung diin nagsugod ang tanan. Maong nagkabisit-bisit ang among kinabuhi ron. Bay, ay pag inana eh. Di mo nasa siyang manghulgod. Sa ato siya mong inahan. Pero siya ang bunga sa pagpakasabay. Awar ko do. Nagpakita agad ang tinuod ng amahan, anak. Wa! Ako may naningkamot aron maka-eskwela siya. Ako mo'y nagbaguod og maayo. Sa obligasyon nga dili unta ako. Kung ako lang siguro sabay, madaragid siguro na kung pa-eskwela nga akong kaugalingon ba? Bay. Wa pa gyud kakalungag kanon? Wa ba ya? Nang limpyo kog una dinigod. Mao na lang ganin imong trabaho din eh. Di pa gyud magkadimao. Di ba ka ba nga gutom na kay ko? Ha? Sorry ya. Buisit ka gyud bisan unsaon? Charles, naunsa man ka? Kadako ba si mong tingog? Naabot yun sa gawas. Unsa may problema nimo nga imo mang ninggisyagitan nimong manghod, ha? Ay! Wa gyud makalungag og kanon. Tapay gutom na kay ko. Ay, naunsa, kabaya. Para ka na lang, mga saba ka nagmaayo. Naay kanon sabay. Rain, pagdaog plato. Og sunda ko dinis amo aron makakaon ang maguwang nimo. Ay! Oh, anong wa man kamo bangon di ha? Di ka mo eskwela? Kilain ako lawas, kuya. Oy, Ring. Ayaw ko arti-artihi anang sakit-sakit ni mo di ha? Wa tay budget, anak. Mong bangon diha, ug kaligo dito. Ay ko palagot ha? O, kuya. Kuya. Oh. Di na sa kumuskwila ron, kuya. Tain gyud ako lawas. Uy, kundi ka mo eskwela, ayaw nag-eskwela hangtod sa hangtod. Uslan magpinapulan ka na ron. Ani ka lang sa bayog paglimpyo din eh. Oh, sige na. Higop aning sabaw nga init aron maulian ka. Nay, oh, nidaot pa ya ka. Salamat, teacher. Kinsa ka? Oh, hi. Ikaw ang kuya ni Rain? Pasensya nga ni ako din ron sa inyo, ha? Actually, student teacher ko sa ilang section. And almost a week naman good nga wag gid siya mutunga sa klase. Maong nabalaka ko. Og nakisosi ko kung asa siya nagpuyo. Naaman din sakit maong wa katunga.
Naglungag na lang sa kong kanon og nakaluto na kong sudan. Ako na lang mo nagluto kay siya man unta to. Kay kasab-an unya ko nimo kung wa kay maabtan nga pagkaon inig uli nimo. Ay, pwede na ka makaon. Dili lang ko magdugay ha. Rain, pagpakaayo ha. Gipalitan ti kag tambal. Imna baya gidayon aron maayo kag dali. Thank you, Teacher Christine. You're welcome. Charles, kabantay ko anang maestra nga sige na lang lagi na siyag anha sa inyo, no? Mao lagi, ti Belinda. Ambot sad ana niya eh. Usay, manglabar ba na sa among bulingon. Unya, kapila na sa kumuabot sa bahay nga siya gyud mangunay og luto. Uy, tingalig na ibog da nimo dong. Uy, wati oy. Nitabang na siyang Rain. Naluoy siguro. Magpasalipod ko inyong bintana eh. Ay, nabuang tingnan ko. Bisag nang labas si Christine pero anong nindot magyapon siya tanahon eh. Dili pwede. Dili siya maibog na ko. Unsargod ko. Ikumpara niya. Charles, ali! Naipan din og juice. Basi ganahan ka. Di lang ko. Busog ko. Ano mo may tao di sabay? Asam din si Rain di eh? Rain! Rain! Dong, Charles. Si Rain, ni atos peryahan. Unsa? Sila man to'y nag-uban ni Christine. Nananghid man to nako. Kahit ginig-o ni bata, ana. Uy, Charles! Uy, asa ka, uy! Di ba niingon naman ko ni mo nga di ka mulaag? Usuan, di nagi ka mutuman ako, ha? Gahay naman kay gag-uron, ha? Marika! Mamaon ka sa ato! Charles, unsa ba? Hinayan na si Rain! Kahit gag-o, ha? Gusto na, kuya. Charles, unsa ba? Husto na! Ayaw pag-ali niya, ha? Wa kay labot kung saan ako pag-disiplina ako manghod. Dili ko mapahawa. O sige, dapatan ko ni mong apel. O sige, buhata. Why sa Rain sa nahitabo, Charles? Ako mo inamugos niya. Ayaw paggawas binis kwarto rin, ha? Diya ka lang! Huwag ikaw! Aritas gawas mag-istorya! Kinsa man kang mag-apil-apil man ka, ha? Tungod sa imong gibuhat, nawad-an nagrespeto ako manghod na ako. Wa kay labot ko nun saan ako sa pagda. Kay ako siya manghod. Naibaw ka, mabaw na kay ka. Kay bawat ang duha nga dili respeto ang imong gikinahanglan sa imong manghod. Kung dili, gusto ka nga magmiserable sa siya parehas nimo. Wa ka magtanaw sa imong kaugalingon. Mura kag way kalipay sa imong kinabuhi. Nga hasta imong manghod, gusto nimong among-amongon. Ayaw ko sulti ug sama ana, ha? Kay wa ka may bawas ako naagyan. O siguro. Dili tanan kalisod nga imong naagyan na hibaw ko. Pero Charles, bata lang si Rain. Kung wa ka malipay sa nahitabo sa imong kinabuhi ron, tanaw nimo. Nalipay ka si Rain nga gipakatawo siya, nga wa sila ay nadungog sukad sa bata pa siya, nga siya ang imong gipakasa sa nahimo sa inyong inahan. Parehas lang mong biktima. Christine. Rain, nakita mong teacher Christine mo dito sa eskwelahan? Wa, kuya. Wa na may tunga-tunga si teacher dito. Oh. Lain naman to among student teacher. Nga naman, kuya? Rain, sorry ha. Sorry kung pirmi na lang kung masuko ni mo. Dong, di na ako tuyo. Dong, ang... Okay ra, kuya, eh. Nakasabot ako. Dong rin. Tabangi ko, bi. So, unsa man, kuya? Pangutana ko no dito sa address sa teacher niyo mo, kato si Christine ba? Makig-istorya ko niya. Sige, kuya.
Charles? Hello, teacher. Christine, dako kay kag natabang na ako aron ko makarealize sa tanan. Sorry kay ha. Oh. Charles, dili ka angay mag-sorry na ako. Ni Rain ka angay mag-sorry. Man na, teacher, ay. Nagstorya naman mi sa akong kuya. Okay naman mi. Unta, ikaw sad, Christine, mapasaylo ko nimo. Dawata ng buwak sa akong kuya, teacher. Oh. Nagdadapa mag yung kaani, uy. Christine, naibaw kong layo ra kay ko. Layo ra kay nga akong kahimtang. Wa ako'y profesyon nga nahuman dili sama nimo. Unsa man eh. Nanguyab ka na ko kay gisugot na tika. Ha? Oh. Wa man ko ka makatingog. May chance ba? Oh, naagyod. Basta makakita lang ko permi ni mong mupahiyom. Og dili magsigig lagot-lagot. Christine. Charles. But I'm still here, going on my mind. Pasalamat ko sa Ginoong naagid siya gida nga tao para namo ni Rain. Nga mo'y nakapausab sa tanan. Swerte kay ko ni Christine kay buutan kay siya nga pagkababae ug pinangga niya si Rain nga ako mangga. Karon minyo nami ug nanay umaabot nga anak. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN.